Mayong udto, ako dahil si Jaime Acaba Jr., lumulupyo diri sa poblasyon Baroy, Lanao del Norte. Ako si Glester J. Fernandez, isa pud ka lumulupyo diri sa poblasyon ug isa ka SK chairman diri sa poblasyon. Kani ako kami man jud ang gitawag og new generation sa mga official sa barangay, sa LGU. So namo nakita rani kay gasunod rami sa mga unsay naa sa mong history sa muang lungsod. Akong makita ni nindot siya kay sa paghimo pa lang namo sa bus, paglitso namo, naabi tay tinabangay sa among barangay, tinabangay sa matag usa nga kay kung wala tinabangay among barangay, walay mahitabo nga inani kanindot nga bus. Ang pagka-unique sa among lechon is that kami tanan ga-effort gauban mi tanan design with love. Kani nga baboy, amo kining gipalit, gamay pa kaayo. Amo kining gitabangan og padako. Puli-puli kami og lawog para kini. Ang pagtimpla niini sa amuang lechon, usa-usa kami glamas pagbutang ani. Diha makita mo ang panaghiusa sa buang panigigsunay sa amuang barangay. Di makita na mo sa amuang lechon. Mo na mo nang ipanghambog ang amuang barangay nga mo'y pinakalami nga lechon kay amo kining gibuhat, amo kining gihimo nga kinasing-kasing nga nay panighiusa sa matag usa. Para sa mga turista nga nagtanaw diri karon, pwede mong visit diri sa Baroy, Lanao del Norte. Muna yung pinakalaming nga lechon diri sa Lanao del Norte. Kay ang lechon diri gihimo, gituyo, gumikan sa pagugma sa usag-usag.